Mga Salmo 8. O Ginoo nga among Ginoo, pagkahalangdon sa imong ngalan sa tibuok kalibutan, sangko sa kalangitan ang pagdaig sa imong himaya, nga giawit sa mga masuso o kabataan. Gipabarog mo ang imong gahom o gisanta, o gibuntog mo ang imong mga kaaway. Inig sudong ko sa kalangitan nga imong gibuhat, sa bulan o kabituunan nga imong gipahimutang. Makapangutana ako sa akong kaugalingon. Unsa ba ang tawo nga gihatagan mo man siyag bili, ug nganong imo man siyang amumahon, nga tawo ra man siya? Apan gibuhat mo siya, nga ubos lag yutay kanimo, o gipurong-purungan mo sa himaya o kadungganan. Gihatagan mo siya gahom sa pagmando sa tanan mong binuhat, ang tanan gayud imong gipailalom sa kaniya, ang mga karnero o mga baka, ang mga mananap sa kalasangan, ang kalanggaman, ang mga isda o ang tanang mananap sa kadagatan. O Ginoo nga among Ginoo, pagkahalangdon gayud sa imong ngalan sa tibuok kalibutan.